higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagpamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasaan sa mga langit. Ginoong Dios, sa gihapon kami nagpasalamat diin ikaw nagahatag gihapon og kahigayunan nga ang mga binhi sa kamatuoran masabod dinhi sa kahanginan. Tuguti o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon nga mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan diin Ginoo mapaabot ang kahayag sa kamatuoran ug panalanginan nimo ang tanan nga nagapaminaw karon nga unta pinaagi sa impluwensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat pinaagi sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tanaw dinhi. Okay. Mahitungod ni anang mga bahin na sir, nakasabot gud na sila nga kanang larawan gidili gyud na sa Ginoo, pero ilang pangitaan og rason bilang alibay kay dili man gyud sad pwede nga ang ilang pundok bilang usa ka pugaran sa pagano nga pagtulunan dili mo adapt ni anang mga larawan. Busa bisag magkinaunsa supak gyud na sila. Salamat si Justin di ay ni sir ag inyo sad nga suki nga tigpaminaw. Okay, salamat brother Justin. Well, niya patay basahon na kinapatay basahon. Ingon man gud ni ana ang ilang rason, pastor, nga wa kuno sila nagsimba og larawan. Pero matuok man sila anang ilang mga balasahon kay nagbutyag man nga ilang ginasimba ang larawan. Unya kung masupalpal na aw mangita dayon og pakitiw-kitiw sa ilahang bakak nga doktrina, ilang ihusto ang sayop. Salamat sa pagbasa sa pastor si Rina Lynn di ay ni ang inyong suki nga tigpaminaw. Okay, daghang salamat Sister Rina Lynn. No, nahinumdum di ay ko nga nagka-text kanini ang Pentecostal man di ay ka, no? Fort Watts Pentecostal. Salamat Sister Rinalyn. And hope nga dili mo manginlain namo bisan kamig mga Seventh-day Adventist. Dili man ta ingon nga kung sa Tagalog pa magbangayan, kundi magbaylo-baylo ay ta og mga kuan, mga huna-huna. Kung pwede lang, ang among mga number ni Brother Libby nahatag naman ni namo sa hanginan niya, wa mi kahibaw sa inyong number, kani isipa nga kami inyong suod nga igsuon og higala unya maghisgot ta mahitungod sa pulong sa Ginoo, no? Salamat kayo.
Well, napatay basahon na maayong hapon kaninyo, Kuya John. Among ipangumusta ang amo nga igagaw nga si Milchor. Chor, salamat nga naminaw ka pirmi sa programa sa radyo nila ni Kuya John. Og salamat nga ning sugot kuno ka ingon ni tatay nga mag-Bible study hasta si uncle og si auntie unya please ko og text unsay update og si lolo mo apil ba kay malipay mi niya manambong gyud mi sa inyuhang Bible study. Salamat ani nga programa nga maoy naka aghat sa inyuhang huna-huna nga magpa-Bible study. Okay, salamat no. Kana mga normal reaksyon na sa mga tao nga abli og mga panghuna-huna din ilang talakayon, ilang susihon ang pulong sa Dios ingon nga kini kamatuoran. Juan 17:17. Last text nga akong basahon, sir, pangutana madya ini. So dili lang ta kay naa may pangutan ng ato nga padayonon og tubag nga pangutana ni Roger Golosino. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita sa kalibutan o mga nasura nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener no kutob sa naminaw karon og giabot sa labyog sa atong broadcast kamuntanan mga kagilaan. Kinasingkasing namo nga gina-welcome usab nining lain usab nga edisyon sa Jesus is Our Hope. Pwede na mo makapadala higalag mga mensahe nga rin namo ni Brother John. Pwedeng mo text mo sa among mga number nga among gipahibaw nga ninyo, or pwede nga ari mo padala og mensahe sa comment section nato sa Facebook no. Nialang sa atong tanan nga mga viewers karon, mga followers sa Facebook sa tibok kalibutan, bisan asa mo dapita karon, kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome ang inyong pagpakiguban karong gabi na. Uban-uban ta kanunay sa atong tulumanon dinhi sa radio. Kanya palihog lang atong i-share no sa gihapon ang ato nga program aron daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Og daghan usab ang mahayagan, daghang mga huna-huna nga mahayagan pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. So sublion ako gina-welcome ang tanan karong gabi na. Okay, dili ta magdugay higala, panahon na nga atong sugdan pagbasa ang mga mensahe ni asa screen. O niya, kamong wa pa maka-send og mga messages, so hinahinay na mo og type panghigala o niya i-send dinyo aron ato dayong mabasa ang inyong mga importante nga mga mensahe, greetings or kaha mga panimbaya or kaha mga pangutana nga nagkinahanglan mo og clarification labi na gikalibgan nyo ang pulong may tungod sa pulong sige no inyong nabasahan niya sa Biblia. So sublion namo, welcome ang tanan. Okay, ato na ning basahon. Naguna dinhi si J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Ingon siya dinhi amin, o niya nag-send siya og tulo ka kamot nga nagpray og heart. Salamat kayo Inday J. Marie no. Salamat kayo sa imong pagsunod nining atong tulumanon dinhi sa radio. Niya pod sinunahani Monterde Punay. Mayong gabi ninyo anha Kuya John, Kuya Libby og sa tanang listeners. Happy Sabbath. Naminaw mi kauban ni Mama Susan, Papa Larry og Inday Julian kauban ang iyang bana. Daghang salamat sa pagbasa and God bless. Nag-send siya kamot nga nag-pray of heart. Salamat sa pagpaminaw sa ako nga mga buotan nga mga bayaw. Oh, salamat sa gayo din ha sa inyong panahon. Niya may tato si Brother Abe og kuanda makahuna-huna pagbisita dire sa ato nga programa.
Okay, salamat sa inyong pagpaminaw din ha. God bless and happy Sabbath sa inyong tanan. Okay, niasad si Dong Bob Ritoya. Happy Whisper and good evening to all viewers og ninyo Dong John og Dong Lib. Salamat dong sa kanunay nimong pagpakigsuod dinhi sa atong programa. Niya hope nga Malipay ba ta Brother John ning atong suod kay higala sa dugay panahon niya hantod karon way paglubad ba? yes, ingon ni ana gyud niya ako lang ging isingit sa Brother Libby nagka kuan mi ni Sir Joby Espinido kaganina og iyang misis sa panahon sa among panagkuan kanana ang panagkaila uban-uban ni adto kuan pa hipi pa siya diri sa Albuera sa unya hantod nga ning taas gud ding sutoy ang iyahang kanana ang karanasan sa kanang pagkapulis hangtod nga nahimo siyang kernel abi na kog ang Juby Espinido sa una ra to nya malahi na ron maoman ra sad gyud po di ay gihapon. So sir, thank you so much sir sa kanana ang nakadaghang kay kog nakuha o napanid-an sa imo ganina sa atong pagtabi ganina uban ni Mrs. nimo unya. Okay, salamat pod sa imuhang prayer request niya. Yes, don't worry ma'am, don't worry ma'am, akong balikon isulti na ko sa kahanginan makita nato ang gahom ug milagro sa Ginoo sa mga malisod nga butang nga moabot sa atong kinabuhi. So don't worry ma'am, ang Diyos magatabang magapanalangin sa inyo ni Sir Joby. Anya nakahigayon gid mi ganina pod og si kanang selfie Brother Libby. Kuan gipangayo nila nga akong number. Anya kay nako manggod og nangausab na di sila wa man di gihapon okay ra gihapon gyud kayo. So ma'am sir, salamat basig natsambahan nga may time ron nga kapaminaw. Hope nga ang Ginoo magapakamaayos sa inyo ha. Okay, niasad si Moses Alex Liaban. Happy Sabbath sa tanang katawhan sa Dios og sa tanan nga nagtan-aw sa live og naminaw sa radio og kaninyo Brajon og Brother Libby. Nag-send po siya tulo ka kamot nga nagpray og tulo ka mga heart. Thank you kayo Brother Moses Alex Liaban. Niapod si Brother Edwin Iscario. Happy Sabbath. O niya, nag-send pod siya mga heart o kamot nga nag-pray. Niyasad si Brother Ronilo Itang. Malipayong adlaw nga ipagpahulay sa tanang mga kaigsunan. Makanunayong nag-view o naminaw karon. Maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless og maayong gabi sa tanan. So, okay, daghang salamat Brother Ronilo. God bless you nimo din sa kuwari Saudi Arabia. Salamat gabi-gabi kagyud nga nag-send og message diri sa atong program. Hope nga ang Ginoo nagapakamayon nimo og sa tanan diha sa Saudi Arabia nagsunod sa atong programa. Okay, niasad si Brother Rufino Moreno. O niya, nag-send po siya kamot nga nag-pray o duha ka mga heart. Okay, ako no panidaan Brother Libby, masugdan gani gining ato mga kaigsunan nga na-convert dinis programa sa radyo. Tuloy-tuloy na gid sila nga makuan gyud nga. Salamat kayo Brother Rufino. O niya po Brother Gino Arcabal. Mayong gabi sa tanan nga mga kaigsunan. Nag-send po siya heart. Salamat boss, nga medyo nabanhaw mga boss. Niya po si Rimelito Sigarino, si Remy. Pre, maayong gabi ni mo diha pre, og sa imong pamilya pre. Thank you for being nice pre ha. Salamat kayo. Kumusta diha ni Pare George Luna uban siyang pamilya? Unya ni Sir Bilin Hista, no? Lipay kay ko Brother Libing ang iyang husband for a long time gyud nga na karon na bautismuhan na gyud in taon. So thank you so much. Okay, niapod si Sister Leah Muñez o si Mads Leah. Oy madam, maayong gabi ni Budas Manila, madam. Kanana ang salamat ha, Iglesia ni Manalo mo din suna. Thank you madam. Nga mabalik kay nakadiri sa Bugo. Salamat nga imo gihapon nga pag-anha nimo sa Manila ang imo pagtuo gidala. Himbali ka diri dala gihapon imo pagtuo. Thank you so much madam. Mother.
O niya yang mensahe, anak kon John, musta si Sister Gloria. Yan. Salamat, Mader. Gihandom ka gid kanunay ning mama. Gihandom kay kanunay. By the way, sa tanan nga mga kaigsuonan gyud, lalo na sa mga Bunukan family, ni Ninang Tirsing og sa uban pang mga kaigsuonan. Salamat gid kaayo in town sa inyong kanunay nga pagduaw, pagbisita kang mama. Thank you gid kayo. Thank you gid kayo lalo na sa mga Bunukan family. Pamilya gid daw ni sila mo adto. Las Ma'am Dices, Ma'am Ethel, no? Adto dito sa Ninang Purit, Ninong Duming. Ninong, may gabi inyo diha. Okay niya sad si Rarkim Igot Gomez. Happy Sabbath everyone. Okay niya po si Vernay sa Likigan. Happy Sabbath po. John watching from Cavite. Oy, may gabi sa tanan taga Cavite nga nanood sa ato nga programa. Si Benes. Bernice, Likigan. Yes, Benes gina siguro. Bernice Likigan. Bernice Likigan. So, sis Bernice Likigan diha sa sana Cavite. Cavite. Sa Cavite, bayong gabi sa inyo ha. Okay na sad si Brother Remy Sigarino. Nag-send siya og tulo ka makamot nga nag-pray. Salamat kayo, Brother Remy. Niya pod si Rose sa Otsia. Happy Sabbath. So, happy Sabbath also, Sister Rose. O niya sad si Mirarkim Egot Gomez. Good evening sa inyo diha, Kuya John o Brother Livy. Og sa tanang naminaw og nagpatalinghog sa programa. Happy Sabbath sa tanan from Gomez family. Dinhi sa Puro Laser Masbate. Puro na. Puro. Sa puro na. Placer Masbate. Dugay-dugay sa dadiha ng dapita. Unya. Kining mga Gomez gyud ug mga tikling. Mo gini ato gyud diha nga mga kuan. Mga sudsuod. Mga amit. Uban pang mga kaigsunan. Kasagaran ra bagipod aning mga Gomez Brother Libby gikan ni sa Pentecostal unya nangakabig sila sa pagpangalaga diya sa Ginoo. Unya di pa message Sister Rose Otsia, happy Sabbath. Okay, ato ning dalikatan una higala ang pikas nga screen, ato ning basahon ang mga higala nato nga nag-like o nag-send og heart, nag-love sa atong program. Aritas sa mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Oliver Kingijin, Erlinda Neri Istaura. Niya sad si Lovely Deheto, Maricel de la Cruz, Dennis Carillo, Vernice Likigan, Oslington Jing, LC. Australia ni. Ma'am, maing gabi ni mo daw. Si Ma'am Geraldine Oslington. Ma'am Jing ni Oslington. Salamat po kayo ni Sister LC Lim. Maing gabi ni mo, Sir LC. Hinaot pa nga ugmang adlaw, musimba na yung ka diri sa Bugo Church, no? Niya po si Mrs. Alex Liaban. Isa Ilsi Limo siguro ni akong gibay bustadian sa una. Taas-taas nga padiha silang na Judy. Kau meron? Pagumangko ni na Judy katong bustadihan sa unang panahon. Yes. Si Sir Ilsi. Hawalong time nga wa na kita magkita Sir Ilsi. Hope nga mabalikan ginimo ang simbahan Sister Ilsi. Salamat gid guys imong pagbiyo sa atong program. Okay niya sad si Dong Bob Ritoya. Onyaritas mga naglab niya si Merifel Vargas, Jimary Kalapuan, Ayan Kevin Dorotan, Mirar Kim Igot Gomez, Maria Lourdes Bachancela Manangkel, Chel Notario Aragon, niya si Helen Pianyar, Rose Otsia. Helen Pianyar mo ni ang asawa ni Brother Juni. Judy. Pianyar. Brother Judy. Judy Pianyar. Yes, Niya po si Rose Otsia, Jaja Alegado Nulia, si Burns Katakes. Niya po si Basilio Tero Notarion Jr. Salamat sa pagpaminaw kanunay ni Day Jaja, no, na diha sa Paypay. Day, salamat ha.
Niniasad si Ronaldo Bragat, Magno Lasco, Nunahani Monterde Punay, og si Brother Norlan Pagal. Unya may isang gabi di ay nila ni Inday Charin de la Cruz Nogas o ba ni Dudo og silang family. So good evening you dias mabuli og tanan nga naminaw karon. Aniya ato ning balikan pagtan-aw mahigala ang pikas nga screen. Okay, atong nakita dinhi ni apay mensahe nga nahidugang. Okay, niya si Mirar Kim Igot. Good evening sa inyo diha Kuya John, Brother Libby og sa tanang naminaw og nagpatalinghog sa program. Happy Sabbath sa tanan. Okay niya po si Leoterio Lagarisa. Happy Sabbath mga kapaglaom. So happy Sabbath also Brother Lagarisa. Niyasad si Miliod Silasol. Good Aves kapaglaom. Happy Sabbath. Yan niya po gisend niyang tulo ka kamot nga nagpray. O niya po si Chel Notario Aragon. Maayong gabi kaninyo Kuya Libby o Kuya John. Happy Sabbath sa inyo diha. O sa tanang tigpaminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa Kuya Libby. God bless sa tanan. Yung sensiyang kamot nagpray og heart. Niya po si Erlinda Neri Istaura. Happy Sabbath to all sa tanang nagsunod nining inyong programa. Daghang nagpasalamat ning inyong mga mensahe. Sir, kay tungod niini nang balik ang mga kaigsuunan diha sa pag-alagad sa Ginoo. Amen. Tinuod na dunay daghang nagbalik no. Tungod kay ang Holy Spirit nagalihok sab tabang sa pagtandog sa makasing-kasing sa atong mga kahigalan o mga kaigsuunan. Niya po si Ma'am Jing Oslington. Mayong gabi sa inyo diha. Okay, asa to. Okay, mayong gabi sa inyo diha. Brad og Happy Sabbath. So, Happy Sabbath also Ma'am Jing. Niya po si Merkim Igot Gomez. Pa-shout out Philly Flor Gomez. Happy Sabbath gikan po ni Merkim Gomez. O niya si Elpidia Abasyal Lipawpaw. Good evening sa tanan. Happy Sabbath to all. Okay niya po si Sister Leah Muñez. Hello dagang gamay. Musta uban di ay ka sa imong papa abi. Okay, mader kanunay magini muhilak magid in taon ni og dili ni pakuyogon, bahala og mauwanan na mukuyog magini di in taon. Malipay mo lang pug kung ako ni kabarkada kanunay pod. Yan ning nauban mader, nauban di adre. Okay, ni asay gisend ni Merkim Igot Gomez mga heart. Onya niya po si Oliver Kingijin. Happy Sabbath day. So happy Sabbath also bro Oliver. Okay, taas-taas na magyud atong time higala. Ani adi si Cheryl Kalapuan. Mayong gabi ninyo diha Kuya Libby. Naminaw ko sa inyo live diri sa Tuburan, Danau. Okay, salamat kayo Sister Cheryl Kalapuan sa iyong pagpaminaw diha sa Tuburan, Danau. Okay, akong ibalik ang panahon. Di pa na akong basahon kay di ay greeting sa pikas nato nga cellphone. Good evening Kuya Libby og Brad John og sa tanan usab naminaw og nagbiyo karon. Happy Sabbath sa tanan. God bless. Salamat from Philly Disor. Gikan sa Disor family. Brad, walay ayaw atong gobyerno kay ilang dawaton pagkamaistra mga satanas, mga barangan o kunsay bakatonan sa mga student maayong Okay, salamat Brad. Bisan og ingon ni ana ang estado sa imuhang kinabuhi pero amo ra gihapong basahon diri ang imong message kay usa magyud ka in towns maminaw po dinhi sa ato nga programa ang Ginoo magapakamaayo ra gihapon. Murag ni si absent siguro. Sige gini siya niya naay panahon ani nga di mabasa lagi in town iyang message pero ang ako lang gyud nga bisag ingon ani gyud pero
mahinungduman ra gyud niya in taon ng ato nga programa nga iyang paminaw niya padasig message. Thank you so much brother. Okay niya sad si Helen Romago Silarcusa. Happy Sabbath sa tanan. Maayong gabi. Okay, ako ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pangutana kay Okay. itong time taas na Okay, daghang salamat Brother Levi at tuta aning pangutanan ni Roger Golosino for the second time. Brother Roger, ato ning tagaag pansin ang imuhang programa no kagabi ato ning natubag pero karon ato sa ning padayunan. Akong pabalikag basa ni maayong gabi kaninyo Brad. Usa ko sa inyong tigpaminawan dinhi sa inyo programa. Inyo program matud pa sa usa ka defender kulang ra kuno mo sa kahibalo inyo kontrahan ang mga larawan pero ang Dios nagsugo pagbuhat og larawan nga kirubin. Exodo 25:18 og si Moises nagbuhat og larawan nga bitin. Numeros 21:9. Busa dili sayop sa usa ka Katoliko nga magbuhat og larawan kay wa man pud na namo gisimba ang larawan. Salamat kayo Brad John, si Roger Golosino ne. Okay, daghang kayong salamat Brother Roger Golosino. Amo ning padayunan ha sa pagpasabot. Wa min ang hilabot, ang amo ang pagpasabot gikan ni sa inyo. So kagabi ato ning gitubag gibasa nato ang inyong mga balasahon, mga imprimator kinsa o niya gitubag nato ni basis inyong mga balasahon dili na tinuod nga wala mo nagampo sa larawan o linilo kundi inyo gyud ning giampuan ha. Og unya ato na nga mana nga natubag kagabi nga si Moises tinuod na nagbuhat siya og duha ka kirubin nga bulawan ra bagyud pudto pero ang nagsugo niya ang Dios ug unya nagbuhat pud siya gyud og bitin nga tumbaga kay gisugo pud siya sa Dios kay niadtong panahonon dunay tunglo nga miabot dito sa kamingawan nga gipamaak ang mga Israelitas og bitin mauto nga dunay mga alternatibo nga paagi nga maluwas ang tao nga kung mapaakan niadtong mga bitin dito sa kamingawan mututok lang sila sa bitin nga tumbaga nga gipabarog ni Moises. My point is kung si Moises nagbuhat man og larawan kana ubos sa sugo sa Ginoo. Kamo kinsa may nagsugo in taon po ninyo? Ang gibuhat ni nahibaw na mo unsay tumong adtong kirubin, ang bitin nahibaw sad mo gipamaak pa pud mo dihag mga bitin nga nanghimo sa mga lar. Kinsa may nagbuhat anang mga larawan na? Ha? Di kuno dili ingong kinsay nagbuhat, kinsay nagsugo ninyo. Magbuhat mo larawan, Senyor San Miguel Arcangel. Unya, magbuhat mo larawan pod kapwa arapod nato Pilipino, si San Lorenzo Roes, si Pedro Calungsod. Unya, susiha ragod kuno ninyo og unsa gid ni kay kini rabas Pedro Calungsod. Kuan ra ba ni? Buhi pa ni ro kay PBA player man ni sa San Miguel Bear si Ronald Tubid mo'y gikuhaan og dagway ani kay dunay usa ka pare nga ang iyang hilig og kanana ang kuan na basketball unya ang iyang gyud nga team maong San Miguel unya usa sa mga player ani iyang paborito si Ronald Tubid gisuggest ni niya nga kinilang dagway kinilang mo'y kuhaan natuman masad na nakuha mapud unya susihan ninyo sa interview kang Ronald Tubid ug unsay gisulti niya sa iyang sarili sa diha nga nahimo na kana bang mga lalom nga pagpakisusi kung unsa ang imong gituhuan o gibarugan unya sulay sa ninyo pagsusi nganong gisugo ag kinsay nagsugo ninyo nga Diyosa nga buhato na si Padre Pio nga larawan kana si Mother Teresa ug uban pa na dinha no. Well, adto na lang ta sa balaang kasulatan og unsa gyud. Para bagyod nga kuan, timaniha nga kining Biblia sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 giingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Timani gyud ang Dios nagtuga nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang Dios gusto niya nga ang tao matudluan pinaagis bala ang kasulatan. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung sayop ang imong gibuhat, dinis bala ang kasulatan mabadlong ka. Busa susiha ang kasulatan aron ka matudluan, aron ka mabadlong. Sunod,
alang sa pagpanulid. Kung ikaw baliko ka, tuliron ka, dinis bala ang kasulatan. Kung gusto mong matudluan, kung gusto mong mabadlong, gusto kang matulid, susiha ang kasulatan. Ang ikaapat mao, aron ang tao mamatuto diha sa pagkamatarong. Busa gusto gani kang mamatuto sa pagkamatarong, susiha ang bala ang kasulatan. Well, balik ta. Gituga man ang kasulatan alang sa pagpanudlo. Gitudlo ba sa Dios nga ang tao magbuhat og larawan o linilok? Kining mga bahina inyong pamatian dinhi sa Exodo kapitulo 20 versikulo 3 unya hanggang 5 kun unsay gisulti dinhi nag-ingon. Dili ka magbaton og lain nga mga Dios atubangan ko. Alang kanimo, tandaan ha, alang kanimo, nimo. Alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok. Ug dili gyud sa Ginoo. Ayaw kopyaha tong kirubin nga gibuhat sa Ginoo ni gibuhat ni Moises sa kanan tong kirubin kay gisugo mas Moises Ginoo. Unya katong bitin gisugo po si Moises sa Ginoo. Kamo wa gyud nagsugo ninyo, nagbuot-buot ra gyud mo, mabinuot-buoton gyud hinuon di ay mo. Karon kung atong basahon ni alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok sa bisan unsang butanga nga andatuwa sa itaas sa langit kun dinhi sa ilalom sa yuta kun anaa sa tubig sa ilalom sa yuta. Nagingon dinhi dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila ni mag-alagad kanila. Busa gidili gyud nas Ginoo pero ambot og ngano nga ang gisugo sa Ginoo inyong gisupak naghimo mo sa mga butang nga wala isugo sa Dios. Karon, kung atong tan-aw dinhi, klaro man ang gisgutan nga dili magabuhat og larawan nga linilok, dili magyukbo. Unya, nangaunsa man hinuon mo ron. Unya mo ingon mo nga kulang ramis kahibalo. Noon, I don't care og unsay inyong pagtan-aw sa amo. And there's no big deal. Ha? Nga umaunay inyong pagtan-aw sa amo nga kulang mis kahibalo. Pero remember nga bisan unsa pay inyong pagtan-aw o pagtuo para namo, among balikon ra gyud ang pagsulti kini nga programa based on the Bible ni. Sa among giingon ninyo nga kuwang mis kahibalo, pero amo ra gyud ning gitubag gipasabot base sa Biblia. Pamati ra gyud kuno ni ang gisgutan sa Deuteronomio 4:16. Remember nga wa itugot sa Ginoo ang tao magbuhat og larawan og linilok. Wala itugot sa Dios nga magyukbo ka og magsimba. Kung imong basahon dinhi sa Deuteronomio kapitulo 4 versikulo 16, ingon niini ang gisulti dinhi. Aron dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon, kalom na. Kana bang pulong dili mo mga daot sa inyong kaugalingon? Meaning na agid di ay mga dili maayo nga moabot diha ninyo mga gingon dinhi nga dili kamo mga daot sa inyong kaugalingon ug dili kamo magbuhat og linilok nga larawan. Dili magbuhat pero inyong gibuhat. Naginggon ni larawan nga linilok unya naginggon dinhi sa bisan unsang dagwaya. Bisan sa dagwaya sa panagway sa lalaki kon sa babae. Tanawa ning resulta na gyud. Unya asa man ninimo nga pundok ipahalo na Brother Roger dili ba dihas inyo? Ngano man nagbuhat mo og mga larawan ug mga linilok unya gidili dinhi sa bisan unsang dagwaya sa lalaki ug babae. Ha? Unya ra ba malaki man o mababae na mga larawan inyong himuon? Pastilan kapangataliw-tiw yung ilong. Oo, mga gwapa kabawog na magyud pilok gyud. Ha? Unya makakuan gyud, makaakit gyud, makatintal gyud. Pero wa na itugot sa Ginoo nga magbuhat ka og mga larawan o mga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki o sa babae. Unya karon nganong inyo maning gihimo? Moingon mong kulang mis kahibalo? Wa isagyod pud hinuon mi maguol ni ana, at least gipahibalo mo sa kamatuoran. Ug ang inyong tan-awon pa dinhi sa gihisgutan sa 16:22 sa Deuteronomio nagingon
dili ka usab magpatindog og larawan. Dili ka magpatindog pero tan-awa ra gud na. Ha? Nanindog ng mga larawan des inyong simbahan, nanindog ng mga larawan sa inyong altar, ha? Kung kamao pa na mamatid ay gipamatira na mo, hoy, sige mo yokbo ampo mo sa ako dito sa taas, dito sa langit. Pero kay di man lagi in taon makalihok, sige lang bisag saon yung naghawk-hawk, ha? Ang gisgutan din dili ka usab magpatindog og larawan alang kanimo nga ginadumtan ni Hiyuba nga imong Dios. Timan-ig yun nga ang mga larawan o mga linilok gidumtan ka na sa Dios. Unya maog yun hinuoy pinakapaborito ninyo na nga gidumtan man na Dios Ginoo. Unya gidili ang pagbuhat sa larawan nga linilok sa bisan unsang dagway sa lalaki ni sa babae. Kung ato pang basahon din sa 27:15 sa Deuteronomio, nag-ingon din tinunglo ang tao nga magabuhat og larawan nga linilok kung tinunaw butang nga dulumtanan alang kang Hiyuba. Tanawa, tinunglo ang tao, tunglohonon mo. Unya, butang nga dulumtanan gyud ang larawag linir gidumtan as Ginoo pero mao sa Ginoo inyong paborito mo inyong gihigugma. So Brother Roger, nasayod ko nga nakasabot ka sa among gibasa pulong sa Dios. Pero tungod kay tingali lang kun ang imong kasing-kasing wa nang inahanglan og kamatuoran, bisan pa nga imo nang nabatian ang kamatuoran, imo gihapon ning dumilian. Pero kung nagkinahanglan kag kamatuoran, imo ning gikalipay karong mga butanga nga imong nadungog og nabati gikan sa pulong sa Dios. Kung ato pang basahon dinhi, ang gisgutan dinhi sumala sa gisgutan sa Salmo kapitulo kinini ang 115 3 ngadto sa 8 ingon niini nagingon dinhi sa balaang kasulatan dinhi sa Salmo 115 3 ngadto sa 8 ingon niini ang gisulti. Apan ang among Dios anaa sa mga langit. Hay ng Dios naa sa langit. Wa diha sa urna, wa diha sa altar, wa diha sa haligis yung simbahan. Nagingon dinhi apan ang among Dios anaa sa mga langit. Gibuhat niya ang tanang nakapaymot kaniya. Ang ilang mga Dios maong salapi ug pulawan. Binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Kana dili na magin mo kidahanglan pa nga pinuhan pag upasabot na kay masabot na magyud na. Sila na ibaba pero dili makasulti. So dili gi mo kapadulot ana naa nila nga kana sila mga marites, dili na. Nganuman may baba tuod pero dili kasulti. Sunod, sila adunay mga mata apan sila dili makakita. O tan-awa naay mga mata pero dili kakita. Mao na nga bisan diha sa kwarto, sa lamisa og ibutang na diha sulod sa kwarto, bisan pa ang mag-ilis diag hubo tanan, wa ginay angay kabalakan kay may mata tuod na pero di man na makakita. Manigisgutan sa Biblia. Sunod, dunay mga igdulungog sila apan sila dili makadungog. Muna bisag ginhawa unsas ginhawa ninyo dihang libak-libak, daot-daot sa mga tao nga naa na dihas inyong duol, dili gina makadungog. Nganuman may mga dalunggan apan sila dili makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Anugon kaayo Brother Roger kanang mga ilong nga taliw-tiw kayo? Testingir gog duol ito sa kapilya. Porting talitiwas ilong, na ilong pero dili kapanimaho. Meaning nga kung unsa man ang mabahi na sila, walay gamit, walay kapuslanan. Unya sunod nag-ingon dinhi, sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Tanawa, sila adunay mga kamot dili kahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nanagbuhat kanila na isama kanila sama kanila ang tagsa-tagsa nga mosalig kanila. May mga panahon nga kadlawon kumugikan tungod lagi aning matang sa atong trabaho. Kastilan. Pila ganig halo tagsaray magian akong barangay nga wa na. Unya na ay tiil di makalakaw sigihan in taon og kugos-kugos sunod-sunod. Unya usahay ikarga-karga pong multigab, usahay ikarga pong pick up, naidaghang mga buwak. Unya sunod-sunod pod ang mga tao.
wa ba mo kahibalo nga kini dulumtanan o gidumtan sa Ginoo? Ug unya kun ato pagyud ni nga dugangan pagyud ang gisulti dinhi sumala sa kinini ang Isaias 45:20, kung nagkinahanglan kag kaluwasan, wala gyud kikay mapaabot ni ining mga larawan o linilok nga maluwas ka kung kaluwasan ang imong gikinahanglan. O dinhi sa 45:20 sa Isaias unsay gisulti dinhi atong basahon, nagingod dinhi matud pa dinhi, panagtigom kamo o panganhi pahaduol kamo sa tingob, kamo nga mga pakagawa sa mga nasod, wala ing kahibalo kadtong na nagdala sa kahoy og sa ilang linilok nga larawan og na nagampo sa usa ka Dios nga dili makaluwas. O di gidi ay nakaluwas. Unya karon mao po gid Hinuoy inyo ging pinakasuod kanang dili makaluwas sa inyo. Mao nga nagsulti ang gisulti sumalas ng Juan 5:21, mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Palikayan. Pero imbis mong likay, pastilan. Gakus-gakuson naman Hinuon. Hagkan-hagkan naman Hinuon. Human og hawk, hala ipadailos diris agtang, ngari sa ulo, paingon sa lubot, ngusti balik naman, nga numan kining mga butanga. Matod pa sa atong gibasa, dulumtanan kini, alang kang Hioba. Mga kaigsunan, ang gisulti, ang Diyos atua sa itaas sa langit. Tungod ni ini mga kaigsunan, inumdumi kining gipamulong ni Kristo ayaw gyud ni og kalimti, kay bisan asa ka, hinumdumi ni. Si Kristo nagsulti siya daan, dili tanan mag-ingon nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit, sumalas gisgutan sa Mateo 7:21. Sa matag karon ug unya sa pagluhod nimo, pagyukbo nimo anang larawan, timan kung kabubuton baya na abana sa Dios imong gisunod. Nag-ingon si Kristo, dili tanan mag-ingon ako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Mabuhay ka, Brother Roger Golosino, uban sa nang naminaw karon. Ang pulong sa Dios inyong ginapamatian, ang pulong sa Dios maghatag kaninyo og paglaom alang sa kaluwasan. Santiago 1:21. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, dagan salamat Brother John. So ato ning basahon ning niya sa screen. Niya si Brother Duming Bunukan. Good evening ninyong duha ni Brad John, Brad Lib. Naminaw na pod ta karon. Salamat kay Brother Duming. Niya pod si Oliver Kingijin. Happy Sabbath day. Bro John, Bro Lib, Bro Joel. Paki-greet ko sa ako ang mga igsuon sa pamilya ni Bro Bin Akog o Glody Akog, sa pamilya ni Sister Tuding Alarde from Kayang, o sa ako ang ginikanan Nestor Olivar o Virgie Olivar nga kanunay maminaw kaninyo ingon man sa taga-upper na Elon Golden Hills Church, sa pamilya ni Bro Nimi Hilig, Nelson Lipon, Bro Libby Lipon, o ingon Manila ni Bro Carding Hilig, o pamilya. God bless us all. Be with us always. Happy Sabbath day. Okay, kinsa ni nagkuan Brother Libby? Si Oliver. Kay Brother Bijin. Oliver. Okay, salamat kayo niya. Di ay akong isingit di na gipadala giing personal gid kong gisultian kaganina. Birthday rong adlaw ni Noel Wingwing Kuchangko. So happy birthday Noel or Wingwing Kuchangko. Na happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Okay, niasad si Maricel de la Cruz, si Brad Edic. Ang iyang mensahe, bro, Salmo 115:4 ngadto sa 5. Katong naay mata, di ka kita, naay ilong, di ka ginhawa, baba, di ka sulti, kamot, di ka lihok, di ka hikap, punyatil, di ka lakaw. Okay. Aniapod si Brother Ronilo Itang sa igsuon nga nangutana na ay mabasa sa 2 Hari 18:4. Gipaguba man sa hari sa Huda ang binuhat ni Moises nga bitin nga tumbaga kay ila na kining gisinugan og kamangyan.
gipaguba. Tinuod Okay. mo na. Oh. Niapod si Henry Mendaros, good PM Brother Rohir, biyai ang imong pagtuo kay kana nga pagtulunan iya kana siyawa kana kung gusto kang maluwas o niya inigbalik sa Ginoo basaha lang ang pinadayag 9:20 iya kana sayawa. Okay, there is a messenger pod. Ato nakita din isla si LC Lim nga nagtan-aw pod ni agani siya mensahe. Kuya Libby, doon na ba'y mabasa sa Bible nga ang Dios nagsugo kanato nga magbuhat og linilok nga larawan. Wala magsugo, nagdili noon ang Ginoo. Okay, ni asad sa ang kaduwan is the church ni Sister Helene. Niya ni asad si Ma'am Emeline Sigarino. Niya ang iyang mensahe, Happy Sabbath to all brothers and sisters in Christ. Okay, ni apos na si Jeannie Rama Fermin, Elpidia Curo, niya Sister Nita Cabaluna, Happy Sabbath, niya Rosemary Gutierrez, niya sa si Sister Mercy Sumalinog, no? Si Brother Edward Genereyes, nagtanaw pod, Nikki Sumalinog. Okay, thank you kaayo. Okay, moadto ta higala sa unahan sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Kagabi gisugdan man na og tubag higala o niya karong gabi na tapuso, no? Tapuso ng pangutanaha. So mahitungod gud ni ana ang Biblia gyud kung gusto tang mangita og giya kung unsay atong buhaton aron ta makaadtog langit. Ang Biblia higala gihisgutan ni Brother John kaganiha ikaduhang Timoteo 3:16 nga ang tibuok Biblia mutudlo nato sa kamatuoran. Mangita kag asay tinuod, tan-awa ang tibok Biblia, tuni ang tibok Biblia. May kapuslanan sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo nato kung unsao nato pagkinabuhing matarong. So kumpleto ang Bible higala sa mga instruksyon kung unsay atong buhaton aron ta matog langit. Mubadlong po ni og musaway po din nato ang balaang kasulatan. So og nagbuhat ganita og buhat nga wa mahiyon, so sawayon gina sa mapananglitan anang pagsimba og mga larawan. Giuyonan ba sa Biblia gisaway oy. Naas na po kasugo pilimirog ikaduhang sugo sa Ginoo. Gibawal ang pagbaton og Dios mga higala. Ikaduha, gibawal ang paghimog kinulit nga larawan, pagyukbo og pagsimba ni ana. Gidili nas Ginoo. Pero kini ikaduhang sugo nga dili ka magbuhat o bisan unsang kinulit nga larawan, di ka magyukbo, di ka magsimba, wa na nila i-apil sa ilang napulo kasugo. Pero sa Bible, tanaw nimo silang Biblia na mabasa. Dili gid ang pagsimbag pagyukbo, pero sa ilang makatisismo maoy ilang gigamit sa pagtudlo sa ilang mga membro, wa na ibutang dito gitangtang ang ikaduhang sugo sa napulo kasugo sa Ginoo. Pero sa instructions Ginoo, Deuteronomio 12:22, ayaw dugangi ako sugo, ayaw sa gibani. Pero ilang gibanan, gitangtangan. Nag-ingon pa si Kristo sa Mateo 5:17, ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ko aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman. 18, kay sa pagkatiron sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan. Usam ng pagkaunsa nga gisayloan man ang number 2. O din hasupak, perting supak kagyod sa sugos Ginoo mga higala. Perting supak kagyod. Niya lang tayo basahon o. Niya tayo basahon mga higala nga mga ebidensya. Sumala sa Ecclesiastical Annals by Baronius sa volume 9 sa page 391 o 407. Og sa The Antwerp Mahila 1612 by Charles of the Charles G. Helfe sa History of the Councils
of the church from original documents. Niya ay mga ebidensya ang matod pa nga the Second Council of Nicaea AD 787 was called to establish image worship in the church. Kanusan hitabo sa Second Council sa Nicaea mga higala niadtong 787 was called to establish image worship in the church. Gi-establish nila ang pagsimba og mga larawan diha sa ilang simbahan. Pero pangutan na, wa may magsimba. Pero ang ilang mga libro nagtug-an nga gisimba. Tanaw na to. Matod pa ni G. Mindham sa the 7th General Council sa Second of Nicaea sa page 3 and ngadto sa page 6 tagiingon din ilan ning basahon na the worship of images was one of these corruptions of Christianity which crept into the church almost without notice of observation. Gayun sunahan, images were first introduced into the church not to be worshipped. Mao na primero, ang images gito introduce nga to simbahan nga dili ipasimba, but either in the place of books to give instruction to those who could not read. Mao ni ilang gihimo, primero gyud pagsugod. Wa itugot ang pagsimba sa mga larawan diya simbahan. Apan kini ingon din nga wa itugot sa simbahon ang larawan. Apan kini ilis sa libro nga maghatag natog instruction niadtong mga tao nga di kabasa aron makapaigsight sa ilang debosyon og silang unahuna. So muna ilang feeling sa una, murag libro lang ba? Kay na may mga tao nga illiterate pero makabasa sa mga picture. Muna ilang primero, inglesunan. But it was found that images brought into the church darkened rather than enlightened the minds of the ignorant. Ang nahitabo, ingon ni nakaplagan nga kining mga larawan nagdala sa simbahan nakapangit-ngit hinoon inay makahayag sa huna-huna niadtong mga taong way kahibalo. Nahius-us ang ilang pagdaig mga higala. So, yung makita din ang mga hitabo. Kining mga sugoa sa ato nang nahisgutan, wa ni isugo sa Ginoo. Sugo lang na sa simbahan mga higala. Pagsupak ka na sa balaod sa Ginoo. So, gitangtang ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, o niya, ang ikatulong sugo may gibutang sa number 2. Mo hinungdan nga, tanaw ni mo ilang 10 commandments, ang ikanapulong sugo nga di maibog, nabutang sa ikasiyam. Pero nganong naamgyapoy na po kasugo, gibahin nila higala ang ikanapulo nga sugo sa duha. Una, dili ka maibog sa wasig tao. Ay ikanapulo, dili ka maibog silang kabtangan. Ilang gibahin, usara na kasugo nang di ka maibog. Pero para na sa 10 commandments, ilang gidivide by ito mahigala. Muna, madiskubrihan mo sa dihang matun-an mo ang balaan na kasulatan. Okay, niya si Jake Somalinog. Happy Sabbath, mga igsoon. So, happy Sabbath also, Brother Jakes. Wa naman tayo time sa di pahingpit tapuso na itong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita, silimbahaw ug maluloyon nga Dios, dagan salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin niya tanang mga tao nagapaminaw dadas.